Dis ang magpaminta ni. Todo. Ngani magihaw, guys, eh. Mo siya batikulon, guys. Kulon. Boys ko ni mukha ni di. Prituhan na din ha. Isagol na ba isagol? Karang ulo del imo ang luto ko ng ulo del. Sugba lang siya nata. Sugba na ning ulo. Di miya mong kamukaon ng ulo. Ikaw may mukaon. Tinai. Ay, bahala ka, di ko mukha na na. Di na kamukaon tinai. I hate tinae. Antong kita lagi iyaw na tunto kay imong i-barbecue. Kaon bagong tinai. Himik to para gabo. Di ba kasi mo tagtae? Napatay tae. Di ba kasi mo ka? Naitae ba? Unsa man na pag-ihaw? Ayun saan pag-ihaw, galibog ko nimo. Giunsa man na nimo pag-ihaw? Gihaw gad. Giputlan, giputol nimong ulo? Ha? Gigul, Kita kag naputol lang oh, mangutana pa jud ka. gigulgol nimong ulo di ay. Ana ra gud so. Ha? Ana pagod. Paod na. Kinsa nagunit? Wala, ako lang. Ikaw ra isa nagkuan? Nagboy kag ako ra isa. Kuya wa ko nimo mastiga ko nimo. Ay, lihok si Ja. Sakit ta na Ja. Unsa man ang kuha nimo? Ha? Unsa man ang kuha? Mo na diyang kalimot ko pa nga nini. Sa baboy pa ko ano. Unsa man siya? Unsa may tawag ana? Sa baboy. Atay? Parang abdo man siya ni. Eh abdo taka mga siguro ko. O di. Di ni abdo kanang Ribs. di. Unsa man dai na? Ribs, diar ribs. Ah, taro. Unsa ribs? Kanang ija nang para Unsa man na? murag langis ba panghinlo sa moy magkuan og hugaw, di masud ng hugaw. Ah, mao na pahinlo sa hugaw. Sa panganin ha. Unsa man na? Murag Nang kanang kuan murag dila. Dila na. Di dila. Kanang bitaw na sa tao nga moy mag kuan nga di makasid tong hugaw. Sa di ko masahod ng hugaw. Suod man gyud ang hugaw. Lawas inside panganan ng Heart. Di. Fallopian tube. Binuang man siya nimo. Binuang rek ko. Mani kang ihaw nga na loy. Nao, gipanitang gibungkag ug hinuod ay. Nabuan ba na sa Ang luya kayo. Ang atay. Pwede. Pwede sa. Okay, nitan. Pwede na. Ni. Taro nga dira. Do. Sige, dali ig. Ano yaw ba kayo? Maglutuon na ito na. Do. Yo, tigbasa ba na? Okay. Very Iwa pa good. din ng tiil. Ang tiil putla, ang tiiloy. Dili pa ba ni? Aw. Masyado mainit. Ano, lahi man nimo nagpanit ang tiil. Kalimot ubay. Kalimot ko bay. Ay. Ning hilemam tanon. Ang tanon. Pwede sab. Eh, sob. Pikas. Gay, kutsilyo! Tusukan to. Arami di. Di ko lata pag tinuod eh. Di maigo, gay! Igot ako kutsilyo. Takoy makakihog manok. Mantay na mas kutsilyo bird. Google kung Google. Ano naman ang hilo-hilo, Dil? Ano ang hilo-hilo? Di na yung bilabay? Uy, Na, kana ba? di ka makahulat. Ano? Sila na hiwa eh. Grabe. Kulatang manok eh. Ulo, kalutaw. Apilo man ang ulo, Dil. Hindi mo padali na. Tama. Grabe, ay. Wait, bita nga to hide out eh. Diha ka. Tinam. Bit-bit to hide out to. Sige, sudan na na. Dira, di ba? Ay na ba? Kaki, apa ni? Gahi nang gay na kay nagkuan naman nan tos. Kang agi di ana nga. Nabuan ba na una le? Hallelujah. Lahan. Bali-bali yung tiil eh. Sa ako'y kapatay manok. Dili apilon, dili na ni apilon tiil. Hira, Ha? tawa na hinluan. Kahinluan. Pwede pa mo guna hinluan nimo. Hiluin ulo ba ako ang ulo. Ano pagtong na ng ulo na sa ikaw ka lapuaan ibutang imong ulo diya di ba malangkat na imong buhok. Di man ka dyan. Di na kayo init. Ilang daero, isunod ka na rin ron. Ya bulbulan eh. Sama da. Amin samad. Dito oh samad gid ay. Ano na yung ulo eh? Ha? Apoy manluan.